Unsa may tubag sa mga maot nga naitabo karon, nga namang iane, yeah, ang dagan sa atong panahon. Naunsa man ni karon atong kalibutan, di na masabot ang palibot, lahi naman og dagan, dili ni mao ang angay nga atuwang mamatigdan. Akong pangutana nganong ingane, unsa may hinungdan, nganong dagang nagkalisod sa kwarta wala usahay ra nga makakaon, nganong dagang napasagdan sa kaligalan ng limusaron makabangon, nganong dili man ipatas atuang kinabuhing gidala-dala karon, nganong dagan og problema di malikayan kinahanglan nga ato bangon, di ba? Kabataan pag-asa ng bayan, pero murag dili unsa na lang ang atong kinabukasan. Grabe pagkabati asa pa ni kutob kuno sa taman, sistema nga kiwe mindras di pa ulahi atong undangan, mga ginadili. Unsa may tubag sa mga maot nga naitabo karon, nga namang inane, yeah, ang dagan sa atong panahon. Ha? Abilidad pa ba ne? Kalibutanon, wanay respeto lagi. Ubang katawan kay gaabusar, mga sayop sila gabadane. Makahinawaing, wanay mapili gapakahilig, nagpakapiling na. Ngano di ta magkaiusa atong mga problema, atong dunganon ag ato bangon. Ipaera lang gugma, basta tuulang og salig na ara ang Diyos makagagahom. Ayaw kawalag pagsalig, dungan tanga makabangon. Siya kanunay nagdapig sa problema, gugmang solusyon. Kanus apo ba mabuka? Ang mga matang sirado, maabrihan ba? Ang mga dughang nakandado, kanus apo ba matagam taman? Ang tunay nga pagbago, nga mismo atong kaugalingon, way planong magbago. Unsa may tubag